Mga kapuso, na imong inspirasyon sa maayong buhat karon ang usa ka security guard dinhi sa Cagayan de Oro City. Human nga mi viral ang iyang pag-hashtag spread kindness ngadto sa usa ka lolo dinhi sa Dakbayan nga nanginahanglan og tabang. Ato makauban karon ang viral security guard nga si Sir Eric Tulibaw. Chief Eric, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, sir? Okay lang sir, may mga tanan sir. Sir, mi viral na gayod no ang imuhang hulagway nga nakita kang gahatag sa imuhang paniudto ngadto sa usa ka lolo. Pero unsa ba ang storya likod ni ini nga panghitabo? Tinuod na sir, katabo nga tigaw lang sir kay nagi ko nga dokumento sa kanser PSA. So ako sang tabangan, gin pasagawas akong gitabangan yang pag-fill up sa form. Nagkuan, mo tong pagsulod niya akong gikuha iyang form, unya akong gihatag sa window 8 kay sender man lagi so priority gid sila. Mo to nga pag man nakatag sa form, gawas ko. Matong tataod lingkod siya sa bangko, matong pagsulod na ko, matingala ko sa iya paglabay na ako, matingala ko sa iya kay nagkumot-kumot sa iyang ulo, tentiyan og siya baga, dungo. Mato nga na akong gibalikan kay medyo nakuan sir ba kay murag luoy man luoy gid kay si lolo. Mato akong gihipotala, sir, atay unsa may imong kontay? Problema nimo. So nga dara sa sir nga sakit daw iyang ulo, sakit ang kalawasan, unya wala pa daw sa panihapon o pamahaw. Unya nagbaktas pag gisagikan sa kuwan sa gusa to paron kuwan dre. Mato nadto ko sa akong kauban, ang istorya ni Richard Balsi, akong kauban nga guard. Istorya akong giistorya kog unsa imong ihatag sa iya para lang makuha ang kagutom ni tatay. So amo tanang plano nga amo tagturon. Pero sa akong kabahin is dili magud komportable ang turon sir kay pilar man ang turon. So ako na lang gihatag ko ang giunuta nga pagkaon. Itong kuan ko sir, pansit rod sir ganing kanon lang jis tapos apati ba akong tubigan sir akong gihikon sa kang tatay para komportable gid ang pagkuan niya. Maayo sad sir no kay nabantayan gayud nimo ang kahimtang ni lolo taliwala sa kabisi sa imuhang trabaho. Pero Chief Eric, diyang nakita nimo si lolo no nga gapangurog. Unsa ba ang dagan sa imuhang huna-huna ngano nimo siya gitabangan? Ako lang yung giduol sir kay baskin ako sir kabalo man ko kung unsa gid ka di yun lalim sir ning bation tagagutom sir labi nagmalipasan sir. So mato nga wag yun di ko mubiya sa kuwang ang lolo kung basta na tagaano pagkaon jud kay luoy gid si lolo jud. Aduna gayud kay Good Samaritan Heart Chief Eric. Pero sir, on a personal note no, tan-aw nimo nganong wala ka nagduha-duha nga mutabang kang tatay ni adtong tungura. Kato nga mga time sir wala ko ato ka una sir og basig unsa akong maproblema sa ko akong mga kaon ako. Basta ako sir gusto lang ako sa tabangan sir kay di gud lalim ning magutom sir. Siyempre kay imo naman gihatag ang imuhang paniudto kang lolo Chief Eric no. Unsa na lang man pud ba ang imuhang gipaniudto? Ug wa pud ba nimo panumbalinga nga wala na ka nakakaon? Ang kato sir, kuha lang ko sir. Nagpalit na ko ato ganing turon sir. Wala ko gi kaon kay mga alas 2 or to ato nakapalit ng turon medyo na arang kay nakapalit ng turon. Total pa mo ka ato nga time gutong gid kayo. Karon sir nga mi viral ang imuhang storya. Unsa ba ang imuhang gibati labi pa nga sagad sa mga feedback o komento kay pulos positibo ngadto kanimo? Ang kato nga kani nga karon nga na-viral sir, di ko ni katuo sir nga mabot sa nga ka viral sir kay nga ako katong time is mutabang gid gusto ko mutabang sa iya ha. Kay di gid lalim ning magutom sir kay naamo gyud ang lagian sa una kung unsa ka crisis. Mao to nga salamat gapon ko sir at least nga sa katunag picture sa ko nga among kliyente si ma'am dila na ko i-mention ang pangalan. Di ko magdahom pero salamat kay ma'am at least nga nakapansin di ka sa kuang kuan di ay salamat gid kayo. Karon Chief Eric, unsa ba ang imuhang mensahe ngadto sa katawhan? Subay na sab sa imuhang gihimo nga bisan pa man sa mga kaugalingong kalisod nga ginaagian, nakahigayon pa ka nga mutabang. Ako lang kon sir ba nga labi na karon sa panahon karon sir kay panbil yang lisod ang panahon karon sir. Sa katong mga tawo nga nay dakog kayanan nga mutabang ato lang tabangan tong angit tabangan kay sa karon nga panahon jud is legit magtinabangay jud. Labi na kay krisis sa panahon karon. At least nga sa gamay lang nga mga tabang at least kon lang simple nga tabang lang okay naman. Sapat na na. Daghang salamat Chief Eric sa oras nga imong gihatag sa At Home with GMA Regional TV. More power kanimo sir ug padayon sa pagpanerbisyo. Okay, salamat po guys sir sa mga kapuso nato diya. Salamat kayo sa tanan-tanan nga inyong napansin lang balag simple lang nga kuan batin sa pansin gyapon ninyo salamat kayo. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.